So, hello guys. Mo ni ako mga grade 8 day. So, kani siya, si Jezreel. So, kani si Janelle o laban siyang pa-alcohol dito day. So, sunod, si Maria Teresa, and last, kagwapo day. So, si Shane. So, ang uban day, nanguli na sila. Okay, so, who wants to answer number 1? Kevin, number 1. Yan na, ma'am! Yes! Safe! Hay! Salamat! Tanas ako, mama. Sige, dito na. Ayun, napagpangutan na pangutan. Ano sa'yo pangutan na ni mo? Ni, kuhan man ba? Ni Princess. Ngayon lang kong iliya sa may ma'am. Doon, good. Makunsa na mo ka diri Kevin. Anak po ka. Sig samok-samok na ako, oy. Sabang, oy. Ma'am, sila Guys, minimize your voice. Muapit og pamisita si Kevin. Los ninyo girls, tira mo sa storya. Dili mo paasa mayra sa una-una. Dili na siya mutugan kung imo nang masakpan. Tapos hilak-hilak tayon kung imong bulagan. Los ninyo girls.